Lucas 23:39 ngadto sa 43. Niini nga sugilanon sa panghitabo sa katapusang yugto sa kinabuhi ni Jesus diri sa kalibutan, nakahimo kini og pagkabahin-bahin sa baruganan sa tawo. Adunay uban moingon nga dili diha dayon nakaadto sa paraiso ang katong kalag sa kriminal nga naghinulsol tungod kay tulo pa kuno ka adlaw ayha nabanhaw si Jesus o miagi pa ang 40 diyas ayha nga ninsaka si Jesus dito sa langit. Naapoy uban gatuo sa doktrina nga nag-ingon nga once ang tawo kuno mamatay, ang iyang kalag mura kuno natulog ug mahagmata lamang kini kung moabot na ang ikaduhang pagbalik sa Ginoong Hesus. Apan kana nga doktrina mali. Nganuman, tungod kay majority natong mga Kristiyanos nagtuo man ta nga once ang matarong nga tawo mamatay, kini makigkauban dayon kang Ginoong Hesus dito sa paraiso. Akong pangutana karon, ang mga tawo nangamatay sa Old Testament, nakasaka ba po dayon sila sa langit? Ang tubag ni ana wala. Tungod kay sa panahon nga sila nangamatay, si Ginoong Hesus wala pa niya giula ang iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo. Wala pa kinining aga sa iyang kiliran aron ibubo sa pinakabalaang dapit sa langit. So, ang katong mga nangamatay sa Old Testament, ang katong mga matarong nga tao, adto sila napaingon sa bakay ni Abraham nga gitawag og paraiso. Diin kini nga paraiso dito pa kini nahimutang sa Hades. Kapalumanta nga kining Hades mo ni siya ang kalibutan sa mga patay. So, bisan tuod nga ang paraiso kaniadto dito pa nahimutang sa Hades, apan wala dito ang kasakit. Nga naman, kung atong balikan ang kuan, ang katong sugilanan sa istorya ni Lazaro o katong dato, dito sa tunga-tunga sa parts sa ilang sugilanan, katong namatay na sila. Sa tunga-tunga sa ilang sugilanan, giingon dito nga, si Lazaro, dito siya nahimutang sa kiliran ni Abraham, nga gitawag o paraiso. Dayon ang katong kuan, ang katong dato, dito siya nahimutang sa lugar sa kasakitan. Dayon ning singgit ang katong dato kang Abraham, ingon siya nga, Amahan, anhiya si Lazaro, ipatusno ang iyang tudlo sa tubig, aron mabugnawan ang iya ang kuan, mabugnawan ang iyang dila, gikan sa kainit sa kalayo nga iyang nasinati dito sa lugar sa kasakitan. So, diri pa lang daan, diingon na diri nga, gi-emphasize di ani nga istorya nila nga, ang kasakit, tuara gyud nahimutang sa lugar sa kasakitan, wala sa paraiso. Bisan tuod gausa sila nga, bisan tuod nga pareha sila nga naa sa Hades. Pero naay kuan, naay nag-ulang kanila. Sumala sa Lucas 16:26, muna giingon diri nga adunay dakong bungaw nga nag-ulang sa paraiso ngadto sa lugar sa kasakitan. Muna siya gitubag ni Abraham dito sa dato atong panahon nga gisinggitan niya nga paadtoon si kuan, paadtoon si Lazaro dito sa iyang himutangan. Motoy isa sa tubag ni Abraham nga dili pwede kay adunay bungaw nga nag-separate nila. Walay ni isa nga makatabok niini nga bungaw. So karon unsa may gibuhat sa mga kuan? Unsa may gibuhat sa mga kalag nga nahimutang sa paraiso? Silang tanan naghulat sila sa dakong kaluwasan nga mahatagan lamang og katumanan sa dihang iula na ni Ginoong Hesus ang iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo. Mao nga anang ni ana gayong adlawa sa dihang namatay si Hesus o katong kriminal nga naghinulsol, gidala dayon ni Hesus ang katong kalag sa kriminal dito sa paraiso. Kay sumala sa Buhat 2:27 nag-ingon kini, kay dili mo man biyaan ang akong kalag dito sa Hades, sa kalibutan sa mga patay, dili mo itugot nga madugta ang imong pinili. Sa ato pa sa pagkamatay ni Jesus, diha-diha ni adto dayon siya sa paraiso. Gaunsa man si Jesus sa paraiso. Siya nagwali sa tanang mga kalag nga nahimutang sa paraiso. Sumala sa Juan 5:25 nag-ingon kini, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang takna nagsingabot na ug karon mauna ang mga patay managpakabati sa anak sa Dios ug katong magapatalinghog mabuhi. Mosad na giingon ni Apostol Pedro dito sa 1 Pedro 4:6.
Mao kini ang hinungdan nga ang maayong balita giwali usab ngadto sa mga patay. So karon another pangutana, si Jesus nagpabilin ba sa Hades? Wala. Tungod kay sa ikatulo ka adlaw si Jesus nabanhaw, nabuhi siya og balik. Og sa sayong buntag sa Domingo, giingnan niya si Maria Magdalena nga dili pa siya magpahikap tungod kay wala pa siya kasaka sa langit. Aron sa pagbukbo sa iyang mahal nga dugo dito sa pinakabalaan nga dapit. Mao nga sa Efeso 4:8 nag-ingon kini, sa pagkayab ni Jesus ngadto sa kahitasan, nagdala siya og daghang bihag. Unsa man ni nga bihag pasabot diri? Bihag ni sa bulangan, bihag nga manok, dili kundi ang pasabot ani nga bihag agkatong paraiso nga nahimutang sa Hades. Ang sulod ani nga paraiso agkatong mga matarong nga kalag sa mga nangamatay sa Old Testament. Gidala niya ang paraiso gikan dito sa Hades painguna sa langit. Kay human naman niya na ula ang iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo. So of course ating na niini nga kalag agkatong kalag sa kriminal nga naghinulsol. So meaning to say ang paraiso karon wala na dito sa Hades kay nadala naman niya sa langit. So tuan na sa langit ang paraiso karon. Mo nga kitang mga magtutuo sa Ginoong Hesus, once ang taong matarong mamatay, automatic nga makigkauban kang Hesus ngadto sa langit. Tungod kay ang tao gilangkuban man kini sa lawas kalag ug espiritu, sumala sa 1 Tesalonica 5:23. So karon atong balikan ang sugilanon. Sa Jesus gipatong-an sa duha ka kriminal, meaning to say tulo sila nga gilansang sa krus. Ug sumala sa Mateo 27:44 nag-ingon kini nga ang duha ka kriminal pareho nga nagbugal-bugal kang Jesus. Pareho sila nga duol ra sa nahimutangan ni Jesus kung asa gilansang sa Jesus, meaning to say pareha usab sila nga saksi sa tanang panghitabo samtang sila unong ka oras nga gabitay dito sa krus sa Kalbaryo. Ang duha ka kriminal parehong dautan, pareho sila nga himalapyon, ug pareho usab sila nga nanginahanglan sa kaluwasan gikan sa kalaglagan sa ilang mga kalag. Gipakita dinhi ang duha ka posibleng tubag sa tawo. Ang mutuo kang Jesus or dili mutuo kaniya. Ang mudawat kang Jesus or magsalikway kaniya. Ug ang mangayog pasaylo or magpakagahi na lamang gayod. Apan ang usa ka kriminal nakaamgo sa iyang mga sala. Nagbasol siya, naghinulsol sa tanan niyang mga kapakyasan, ug gidawat niya sa Jesus sa iyang kinabuhi, nga nagresulta sa iyang pagkuyog kang Jesus dito sa paraiso. Samtang ang usa, nagpagahi sa iyang kasing-kasing, ug nagpakamatay sa iyang sala, nga nagdala kaniya sa kalaglagan. Sama sa duha ka kriminal, kinahanglan mamili. Ang usa ka kriminal namatay nga walay paglaom, nga unta diha raman si Ginoong Hesus sa iyang duol nga maoy tag-iya ug maghatag sa kinabuhing walay katapusan. Samtang ang usa ka kriminal mipili ug mituo sa Ginoong Hesus nga tungod ni ana nadawat niya ang pasalig sa Ginoo nga makauban siya sa paraiso. Busa dili nato patig-ahon ang atong kasing-kasing. Unsa man ta kadautan naay kahigayunan sa pagbag-o, muduol ta kang Jesus, maghinulsol ug mutuo kaniya aron nga kun moabot na kanato ang takna, madungog nato sa Jesus nga moingon karong adlaw muuban kanako sa paraiso. Amen.